So, what's up guys? Karon na itong discuss ang DNA and RNA ug process sa protein synthesis. Ang sugod sa taas sa DNA ug RNA. Ang DNA mo ang recipe o instruksyon sa atong lawas. Nadiri ang tanan nga impormasyon kung saan paghimo ang mga protein nga gikanna sa atong lawas. Pero dili ang DNA mismo naghimo sa protein. Ang RNA ang mutabang sa pagdala o pagsabot sa mensahe gikan sa DNA. Ang mRNA mudala sa mensahe. Ang tRNA ang dala sa mga amino acid. Mao kanang magagmay nga parte o part sa mga protein. Ang rRNA mao ang kabahin sa pabrika sa cellular nga gitawag og ribosome. So karon ani na punta sa process sa protein synthesis. Ang paghimo og protein na dunay duha ka step. Una sa ang mensahe gikan sa DNA. Gikopya ngadto sa mRNA nga gitawag kini og transcription. Ikaduha, ang mRNA maadto sa ribosome. Din basahon ang mensahe ug tigumon ang gustong mga amino acid. Pinaagi kini sa tRNA nga gitawag og translation. Ang mga amino acid idugtong-dugtong hanton mabuo ang usa ka protein. So, in conclusion, ang DNA mao ang recipe, ang RNA mao ang tigpasa sa recipe. Ang protina mao ang naghimo ang protina mao ang nahimo tungod sa kani mga resulta. So, mao to. Thank you.